Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ako na may bayad sa abangan ng boarding house. Sa pa man day gusto nimo? Wa ka pa gihatag nako ha? Wa para ba yun? Para sa akong loho. Hoy, dili baratuhon ng imong gikatipon dinhin no, Anton? Kinahanglan nga imo kong tagbawon parihas sa akong pagtagbaw nimo. Magbabayad ka? Hayas labig kasal mao akong pangayoon nimo. Oo, okay. Inigadto na ako sa office. Ako lang pagsisultihan sa mama. Nga iyan akong hatagan ng promosyon. Di malas ka lang, Anton. Miduol ka ginako. Wasap ko masayo pagdawat nimo. Kay nakasiguro ko nga makuha ko nimo ang mga alahas nga kaniadto pa nga akong kipangandoy. Sa katapusan, napalgan na gyud nako ang lalaki nga makahatag nako katagpawan. Ingon man, mga loho sa kinabuhi. Dili ko na ikaw buhian, Anton. Zara, imo na niyo. Kwarta malagi ni Mateo. Ingon mama, ako kuno allowance. Imo man dining allowance? Nganong wa man nimo gamita? Gihatag ni mama nimo aron do na kay magamit. Ay, oo man gud ko gamiton. Si mama man gapon palit ako t-shirt, ako shorts. Saon man ni nako. Imo na Mateo. Hatag lagi nako para ako munyika. Unsa? Sige na good. Duwat na good. Kuyaw, bad nako, Anton kita ini. Iya jud ni kuwaon. Manghilabot day si Anton sa dili niya butang? Sige gani siya saban, mama. Sige lang wadaan man ni. Ako, mama, free na. Sige na, Sarah. Guwada yun ni. Unya, gamito, ha? Tingalig masuko si mama nimo. Di lagi. Sige na, good. Kualday nakuhatag ni mo mani. Para ni ato munika. Ma. Unsa man na, Sara? Ayaw na gud kauhaw sa pagsulti kung unsay imong kinahanglan. Wa man ko'y gikinahanglan, ma. May gihatag mo gud si Mateo na ko nga kwarta. Imo ko tong gihatag niya isip iyang allowance. Mao ba? Maayo hinuon nga nakahuna-huna si Mateo sa paghatag nimo sa kwarta. Dili man gud akong kwarta, ma. Inyo na tong duha. Nagunahuna man gani ko nga hatagan tasab kag imong allowance. Aron do na kay magamit kung unsa may inyong kinahanglanon sa baby. Ayaw lang pag huna anak, ma. Ako jud nang huna-hunaon, Sara. Ma, May umaabot ka ng anak. Labaw kang nagkinahanglan og kwarta. Aron mahatagan mo kapritsyo ang bata. salamat kayo sa imong paghuna-huna, ma. Akong apo ang naaron sa imong sabakan, Sara. Og dili ko gusto nga maiwit siya sa iyang gusto. Busa, ayaw kog balibari. Ihatag naman ni Mateo ang ihatag nimong allowance niya, ma. Sagdi lang. Labing maayo hinuon nga madubli ang pagpangandam alang sa umaabot na kong apo. Ang pingi baya pag-ayo ang gamayng anghel nga naa karon sa imong sabakan, Sara. Ako nang apo. Ha? Imong gihatag ang imong kwarta ni Sarah? Saan ka datong ka? Waoy, hatag jud bugart. Si hatag jud bugad. Nganong imo maghihatag? Mga aridan maghihatag nako? Lodi, oy, para ako munika ba? Ha? May utak ni mataan. Tinud-an na ginang na kuan? Na ginaminam gigag
No, mga mahan sa kanang gimabdos ni Sarah, ha, Ay, Dong Mateo? oo, ako bitaw munyit ka na, nasa tiyan, Sarah. Puspuso na mo tuk, oh. Mm, Puspus naman kayo mo tuk. Imo gini nang gipabot dong, ha? Imo gini nang gipabot? paabot, Jud. Gusto man ko kakita munyit ka mo hilap, Nya, na mukatawa, nya. unya, mulakaw pa, Jud. Bantay mo nang iantog ang munyeka, ha? Ha? Unsa antog bugart? Kanang mura na mo himuga ng kuan ba? Muga ng... Unsa oy? Tawa. Walay, imo bang ilabay ba? Imong ilabay. Oh, di uy. Pinangga jud Mateo ang munika. Wa jud lain ang hikap niya. Mateo ra jud. Very good, very good. Nya, Sarah di ay. Aw, hikap Sarah uy. Very good. Nya, patutuyo ni Sarah ang munyeka. Tanaw sab ka. Tanaw jud. Tanaw sab ko. Sumbong ka Mama Brina. Ay. Tama ka, tama. Nya, makakita ka sa tutoy ni Sarah. Tutoy na kabikas. Ay, sumbong mama ni mo, ha? Tuluan di ka na, ha? Ay, katawa dong, ay katawa. Hey! Hi, ma. Ni amang ka. Nakoy tuyo ni mo. Muduol ka gani na ko, Anton, no? Kulbaan gyudayon ko. Ha? Katawanan sa di mo, Moy. Uy, maunay tinuod, Anton. Kay tingalig, mga imposible na sabnang imong pangayoon ako. No, dili ka ngay mahadlok, ma. Kay di man imposible nga ako pangayoon ni mo. Daan palagi ko. Ma. Pangayoon ko lang kung unsay alang nako. Unsa may buot ipasabot, ana? Ato man yun ning kumpanya, ma. O naning kamot sa ko, aron ba mulambo ni. So dapat lang, atagan sa ko ni mo gamay lang yun nga pangkonsuelo. Konsuelo? Promotion ba? Kadtoon tang pagtambong mog seminar. Mauna-unta to ang imong promosyon. Pero may una naman di ay kang commitment. So, magpaabot kapag laing seminar. My God, ma! Nagdali ka? Ngano, may nangulit na nimo? Aron maangkon nimo ang promosyon? Kinsa ko tao, mangulit na ako, ma. O niya, nga nung nagisgot naman sab kag promosyon. Because I deserve promotion, ma. Ngayo pa nimo si Mateo. Gitigom di ay ang iyang allowance. O karon iyang gihatag kang Sara ang iyang natigom para kuno to sa munyeka. Usa? Yes. Maayo pa ang imong manghod. Giandaman ang paggawa sa munyeka. Tingalig nalimot ka nga ikay nagmugnaan ng munyeka. Maunay imong gipanghambog sa imong manghod. O angel lang sa ngayon tagaan si Sarah, ma. Iyan ang kuning asawa, god. Unya ikaw, naghuna-huna ka sa imong anak? Basta, giangko na ako nga akong anak ang naaron sa sabakan ni Sarah. Irresponsable ka, Anton. Angay ka na kung hatagan og promosyon? Kanus naman dahil ko ni mo hatagan sa akong promosyon, ma. Kung may ikapakita ka ng katakos aron mapalambo mo ang atong negosyo. Ha? May gipaabot kong bisita, Anton. Ma, Sa ako nang gikaingon nimo, doon ako'y gipaabot nga bisita. You can go now. okay, ma. Dong, naka-score ka, Sarah? Huh? Score ba, score? Basketball di ay Sarah. Arong ka-score ko. Di man good. Binihat tarong kita ga istorya. Karon wala sa kay buot. Bida gini mo dong, ay. Hapit na ka mahimong mahan, ha? Wa ka lang gihapon makasabot unsa ang gisulti nimo? Bagay ba't nabugard na? Oh, Bagon karon. ayo dong. Pinangga ra pati ka. Way mo kutaw milk. Oh. Manunukmag maka. Wa man ko sabot imong sulti be. Ako sabot. Ako pa sabot imo. Ako sulti, ha? Kaya di, lingi una ko, ha?
Tingali mo kalit og duol Sara na to. Tawa. Katawan na ni mo bugar, oy. Hindi mo mo katawanan, ha? Mm. Okay. Clear na itong palibot, oh. Ha? Ani? Unsa, oy? Clear na. O si clear. Ang gusto na kong mahibawaan. Huh? Nakapatong na ba ka ni Sarah? Kayo, Sara. Ay! Ikaw ba? Sumagaw ko! Sus, lami! Duklon di ka rin. Subuka, mama. Pinanggati ka. Di ka may mong duklon ako. Ato lagi ko, Sara. Ako siya, sutihan, imong sulti. Ay, siya tuod. Ay, joke naman to. Sa mga pinanggar ba di ka? Joke, Radi. Agaw. Ako sabihin nun, Sara, joke lang ko sulti. Ayaw na lang yan to, ha? Unsa man? Imo nang gipangayo ni mama nimo ang imong promotion? Ako nang gipangayo pero wa ihatag eh. Unsa? Kadiyo trago Imi. Nganong interesado man ka nga matagan ko promosyon ni mama? Hala. Kinahanglan pa gyud na nimong ipangutanan ako, Anton. Unsa man? Wa kayo na huna nga mo asinso ka. Unsa pa may asensyo nga akong gikinahanglan nga doon na nam ko'y auto, doon ako'y sweldo. Ha. Dili ka na mo'y buot na akong ipasabot, Anton. Ang gusto na kong mahitabo nga ikaw na'y mo manage sa inyong negosyo. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!